Adtong unang panahon, dihangwa pa na-imbento ang refrigerator, ang ginahimo sa mga sinaunang tawo sa ilang sobrang mga pagkaon. Ila kining ginalubong sa ilalom sa yuta, aron dili mapanos ug makaon pa pagkasunod nga mga adlaw. Maayo na lang kay tunay mga bright nga mga tawo ang nakahuna-huna og imbento ni ining refrigerator nga maoy ginagamit nato karon. Tara, ato silang ilailahon. Niadtong mga tuig 1748, dunay scientifico nga taga Scotland nga giyanlag William Cullen ang nagpagawas og usa ka demonstrasyon may kabahin sa artificial refrigeration. Pagsulod sa ika-18 nga siglo, nagsugod ang pag-eksperimento sa mga substansyang pampabugnaw sama sa ether ug alcohol nga mao'y pasukuranan sa pundasyon sa refrigeration. Pagkatuig 1805, adunay Amerikanong inventor nga ginganlag Oliver Evans ang nagdisenyo sa pinakaunang refrigeration machine. Gamit ini ang vapor compression para sa pampabugnaw ug gikonsidera kini nga pinakaunang praktikal nga sistemang refrigerasyon. Ug pagabot sa tuig 1834, aduna na po'y Amerikanong inventor nga ginganlag Jacob Perkins ang nagpa-improve sa disenyo ni Evans ug nakakuha kinig patent para sa iyang vapor compression refrigeration system. Ug ang iyang disenyo nahimong pasukuran ang pundasyon sa mga umaabot pa nga refrigeration technologies. Pagsulod sa tuig 1876, aduna na po'y engineer nga taga Germany nga ginganlag Carl von Lengi ang nagdevelop sa pinakaunang masaligan ug malampusang pangkomersyal nga sistemang refrigerasyon. Ug ang iyang gamit nga ammonia as refrigerant daghatag og usa ka hinungdanong papel sa maong pag-usbong. Ug pagabot sa tuig 1911, ang kumpanyang GE o General Electric nagpagawas sa pinakaunang pambalay na electric refrigerator. Gamit niini ang sulfur dioxide absorption system. Pagsunod sa mga tuigan sa 1930s, gi-introduce ni Thomas Medglade Jr. ang dili makahilong refrigerant nga gitawag og freon. Apan tungod sa mga kabalaka sa dili maayong epekto niini sa kinaiyahan, gi-phase out ang chlorofluorocarbons, apil ang freon. Paglabay sa daghang mga dekada, mas ni-improve ang teknolohiya sa refrigerator ug miusbong ang environmentally friendly nga mga refrigerant nga nahimong pangunang katuyuan alang sa pagtubag sa kabalaka alang sa kinaiyahan.